Sa mong pinaritong bulad guys, nag-aso-aso. Oh grabe guys, napagod. Grabe guys, kanindot jud sa among bulad. Pictures ako guys, feel ko guys. Hello, maayong hapon guys, maayong hapon namin kung namin rin kusina guys. Oh grabe, pag aso-aso sa among palutpot nga bulad, agoy natalsikan ko guys, palutpot nga bulad, grabe. Og sutanghon, oh kalami sa sutanghon guys, sinabawan nga sutanghon pero murag uga-uga man yung pagkasinabawa guys. Basta lami ani guys, oh kalami sa atong sutanghon, atong ukayon guys ha. Tumok na pugod rin sa galuto guys, oh. Guys, itakluban ang iyahang piniritong bulad. Muna ni among panihapon dun guys. Lamias ang panihapon guys. May kayo ni muluto kong anak guys. Anad ni siya sa Kuwait. Sinira po ni siya sa Kuwait guys. Pag na-time. Salang na po ni karong Ramadan sa Kuwait guys. Hapit na magsugod. Ini guys. Kalamig sa mong panihapon. Wala na. Hoy, natin. Dugay kay ang gipaabot guys, kay diri ba ni hapon dugay kay ang gipaabot. Tama na guys. Balik ko sa ako ang kuan guys, kay man ako video sa ako. Napaman ko tinula ganina guys, dara guys. Oh napakoy tinula ganina guys, sobra. Saan ba ni ron pagkaon guys, nga naman sa tanghon. Yan ang among luto guys, oh dara guys. Gaaso-aso. Pa ni maluto siguro guys. Kasi siguro ni maluto guys, kay bago pa man ni guys. Basta ang bulad mo perting lamiag guys, pero wala diskanso sa ko ng bulad guys, kay sobrahan ko pinikas nga bulad nga katong kuan guys. Katong pinikas nga bulad guys, nga katong kuan, tong gisaw nga perting parat. Mga to guys, ang akong giadto dito sa kusina guys, akong gi-video ang iyang giluto nga sutanghon. Lami kayo sutanghon, pina murag nauga naman yung sutanghon nga sinabawan man to guys, pero murag nauga-uga na siya guys. Ang sutanghon nga iyang giluto guys ni Angeline, mao ang mama ni Yuri guys. Busog na pud ni karon panihapon guys. Mabusog na pud tarog panihapon, gipaabot si ate, wala pa si ate. Si Ate Ibing, wala pa mo iyang gilutuan og sutanghon guys. Hulat guys, magdala daw turog nangka guys. Magdala daw turog nangka, may para babor na po ni Ros. Kaon na po tag nangka ni guys, sa nangka lamiar ba yung nangka guys. Kita pa daw dili kabot og binuod bagid niya na nangka guys. Thank you for watching guys. Mora to guys. Ako'y para na lang chicken video para sa post. Bye.